Naman ha? Ha? Pindot mo. Pindutin ko pa. Oo. Diyan ka lang ha? Pindot na po. Oo. Bangay ka, mama. Alam. Punta sa malapit. Saan bibi niyan? Nakaon na yan. Kailan? Up to ilan po? Ha? Okay na, okay. Tago ka sa likod ko. Gana! Pa! Go! May sakyan, doon kayo. May mga sakyan dyan. Sadar. Ako naman live, may sakyan. Sabi at mo. Bigit ako man yan. Bigit ako na yan. Lagto ka rin, boy. Boy, lagto ka rin. Ayun si Samyo. Wala pa. Okay man yun.
Tagal na. Lok pa rin. Ampal. Tagal na kapag Tara na. Tingnan mo. Wala, hindi ko. Clean. Ano nakalok ko? Hindi kita ka. Sadya ka rin. Alin kita pa. Yan. Bakit mag-video ngayon eh? Galing ni mag-video. Anak ko. Tala yung oras. Anak ng job yan. Alang oras? Oo. Anak na yung job. Ay. Alibi pare. Nan eh. Sabihin na bi pare. Oo. Kita ka. Yan. Ako ka. Yung mag-video. Hello. So, yun po yung aming walking exercises ni Mali. May pagaling na po.